Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang ginumana kaninyo. Mga igsoon nining santos nga misa, uban sa itong mga tagsatagsa kakatuyuan, at usab ilakip sa itong mga pag-ampo, ilabi na ang ato ang mga kaigsuunan, nga anaa karon sa tagsatagsa kakatambalanan, ilabi na usab ang ato mga kaigsuunan, nga ato sa nakalain-laing dapit, di nagsaulog sa ilang Pasko, nga dili kuyog sa pamilya, tungod kay naningkamot para sa pamilya. At usab silang hinumduman nining santos nga misa atong dalon ang ilang mga katuyuan niining atong pagsaulog sa Sagrada Eucharistia. Ug sanglit kitang tanan mga makasasala man aron mahimo kitang andam og angayan sa pagsaulog nining santos nga misa, ato ang hinulsulan ang ato ang mga sala, atong pangayoon ang pasaylo og kaluoy sa Ginoo. Among ipangandoy, ihatag mo na. Ginoo, maluoy ka. Kaluyan na kita sa Dios nga magagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
ikaw lamang ang labing halando, O Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga gihimo mo nga madanagan kining gabii nga labing balaan sa pagkatao ni Kristo ang tinuod nga kahayag. Itugot ka na mo nga magpahimulos kami sa iyang kalipay diha sa langit. Kami nga nakakita sa iyang kahayag dinhi sa yuta. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag, ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inig kating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilo. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait. Walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad usab ang kalinaw diha sa trono ni David, ug sa gingharian niini, ug lig-unon niya kini, ug palungtaron, uban sa hustisya, ug sa katarong sukad karon, hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Karong adlaw natawhan kita og manunubos, si Kristo ang Ginoo. Awiti ang Ginoo sa kabag-ong awit. Awiti ang Ginoo kamong tanang mga yuta. Awiti ang Ginoo, dayga ang iyang ngalan.
Ipahibalo ang iyang kaluwasan sa tanang adlaw. Iasoy ang iyang himaya diha sa kanasuran, diha sa tanang katawhan. Ang iyang katingalahang mga buhay. Paglipay mga langit ug pagsadya yuta, palanuga ang kadagatan ug ang nagpuno niini. Maglipay ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. Unya man lukso sa kalipay ang tanang kahoy sa kalasangan. Unya man lukso sila sa kalipay, at ubangan sa Ginoo kay miabot siya. Kay miabot siya, aron maghari sa kalibutan. Hukman niya ang kalibutan sa iyang katarong, ug ang katawhan sa iyang kamakanunayon. Karong adlaw natawhan kita ug manunubos, si Kristo ang Ginoo. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tawo. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mabinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyara gayon ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Niadtong panahona, mipakanaog si Emperador Augustus og sugo nga ang tanang lumulupyo sa gingharian magpalista alang sa sinso. Si Cirenio maoy gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa ka lungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose didto kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos niadtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki, o giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa pasungan, kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagpukaw sa kagabihion aron pagatiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel miingon kanila, ayaw kamo kahadlok, kay ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una nataw sa lungsod ni David ang inyong manluluwas ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton o gipahigda sa pasungan. Ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios. Dalaygo ng Diyos sa kahitasan, ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod sa makadiyot, maayong gabi o malipayong Pasko kaninyong tanan. Kumusta naman mo? Ha? Kaganina, asa tong wireless? Ha? May bang pansyon? Pahulma ko na ko. Pahulma tagamay. Okay. Hey, okay. Kaganina sa pagdayong sugod o sa wapagyod mga alas 8 pa tanaw ni aninaw ko gamay sa CCTV. Daghana ng tao Nganong nanayuman mo? Ha? Nahadlok nga way lingkuranan. Pero nganong madomingo di man mo mahadlok nga di kasimba. Bitaw, daghang mga higayon karon no kay gisaulog man nato ang birthday sa ato ang Ginoo. No? Kana bitang makatambong ko og birthday na ay program
Daghan kayong mga tao, bahalag unsang oras sa mahuman, perting daghan ang mga greetings. Daghan kayong mga mensahe. Ang uban niyo nga, ay lang yung kabalaka day padayon sa imong paningkamot, kaya naara gud mi nagpaluyo ninyo. Unsa ka no? Karon sad ba? Unsa po kay atong mensahe para sa Ginoo? Unsa kay yung mensahe para sa Ginoo? Atong sulayan. Okay. Mamili lang ta, ha? Dili na to, mo ni purpose nga ako yung ipatestingan ang wireless. Pila ka buk yung gusto nga mohatag og mensahe para sa Ginoo. Sa bata nga na tao. Ari ta magsugod sa choir. Usa ka batan-on ug usa ka edad-edaran. Ari ta sa nanampiling. Ako Jim na. Mensahe. Sige na, aron magkadukog sila. Huwag yung hinongdan na hangad. Manron. Mensahe na to para sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkatao din sa kalibutan. Ang mensahe niya, pasalamat sa Ginoo nga natao diri sa kalibutan. Sila kay murag nagpractice sila sa ilang mensahe. Ako message ni sa Batang Jesus Father kay advance happy birthday Jesus. Okay, advance. Ang mga liminister kay gahapon nangandam na gyud sila. Ha? Murag si Brad Ray nangandam gyud sa pagkay naginuktok kasi na malandong siya ba? Pasalamat sa Ginoo nga hatagan og mayong panglawas niya hataas nga kinabuhi. Okay, pasalamat sa Ginoo sa maayong panglawas ug hataas nga kinabuhi. Nindot ni Arimond ang magduko-duko mo itong pangitaon. Di ba mayangag niron tanan? Ha? Ikaw ka nay kay murag na malandong yung kadiha nay. Duko-duko magugang murag na malandong yun. Pasalamat gihapon sa Ginoo nga taga-antag maing lawas ug taas nga kinabuhi. Duda ko sunod ani pasalamat yapon sa Ginoo. Dari po tapikas. Ngano kaniha sala gyud GM nganong gitarong ng wireless. Ari sa kunutan nimo Brad. Advance sa birthday. Advance happy birthday. O last na lang no, kinsa ka? Kinsa kay itong patago no? Last na lang yun kay napaig na turong giluto nila. Unsa ka no kanang take picture? Ang message nako ni sa Ginoo kay kanang ang message nako sa Ginoo is kanang thankful ko nga kanang ning sana kanang nagpakabuhi siya para ay
sacrifice siya para maluwas ta. And thankful pud ko nga naa siya para muluwas na to. Okay, salamat yung tanan ha. Wa magyoy sayop. Mauro man yung exam nga wa mo'y grado. Bitaw karon no atong gisaulog kung kuwantay ta kanang mensahe gyud no sayon kaayo ang paghatag og mensahe to our special someone, especially kung dunay special sad celebration niya, di ba? Di ba usahay gani inigdayon natong adto kung mag kanang birthday sa di pa ta mo adto magsuwat na gyud tadaan. Ya kay karon kay high-tech naman mag-type na gyud tadaan sa ato ang cellphone unsay atong i-message ngadto sa ato ang special someone. Labing siguro ang Ginoo special po tingali nato. Sayop ko o sakto ko? Am I right or am I correct? Parihar mo na padre. Sumuna nga, na, labing siguro, special ang Ginoo sa atong kinabuhi. Sama nga ang matag usaka nato, special usab sa Ginoo. Dihay usa kay gayon nga naghatag kog recollection sa mga graduating students. Niadtong panahon na bago pa kong pari, cute pa ko. Ugon niya, samtang naghatag ko sa recollection, dayo nagyong human, napakumpisal ko dayo ng human, unsay nakaon sa maestra, nawa magita to'y labot sa iyang gihangyo. Ning kalit ra wa kita siya ba, diha tato naglingkod, unsay ni kalit ra magkuha sa microphone ug maingon, kanang kay balo ba mo si Father? Wa pa ni siya tuig sa iyang pagkapari. Mauna nga karon kana bang kung naa may mga pangutana ni Father, willing ra gyud kay siya motubag, di ba Father? Ang sad kog moingon ko nga dili. Ang ako ras nang giingon kung matubag nako okay ra gyud kaayo. So naa day mga pangutana. Nangundahe day nangutana, Father, nganong nagpari man ka? Ako pong gitubag kay dili mo sugod ang akong nanay ug tatay nga magmadri ko. Bitaw ako silang gignan nga maunay pinakalisod nga pangutana. Kay nganuman tinuod naa ang akong willing nga magpari ko. Pero ang Ginoo ra gyud nasayod nganong iya kong gipili bisan pa man sa akong kahuyangan. Dayon na say nangutana, Father, pila may imong edad? Kining pila edad mo gini common kay pangutana no? Bisag asab naabot ko diri. Dayon, Father, pila may imong edad? Og ako din sa silang gitubag, di man gini 18 anyos. Pag 2000. Sila din nag-compute, no? Compute din sila sa ilang akong edad. Ay, Father, 21 pa di ka. Kuna, di ka maus math, no? Pagaman, yung kingon sila, ay, 29 si Father. So, hangtod dihay ng utana. Father, pari naman dyan ka, Father. Mahigugma pa ba ka, Father? Ma-in-love pa ba ka, Father? Wa pa siya kalingkod ako nang gitubag. Mausay kung ganina nganong nagpari ka pinakalisod nga pangutana, pag ingon ginag ma-in-love pa ba ka, Father, mahigugma pa ka, pinakasayon sa ginang nga pangutana. Og ako din siyang giignan, pagsulod na kog seminaryo, wa ko kuhaig kasing-kasing. Diba, Gab? No? Wa makuhaig kasing-kasing. Pag ordination po nako, wa sad ko kuhaig kasing-kasing. Sa ato pa, ingon ni sila, ma-inlove pa si Father. Ningko, correct. Ma-inlove pa gihapon. Nga naman, dako kayong pangutana, isip pare,
unsaon man ako pagserbisyo sa parokya kung asa ko idestino kung dili ko kamaong mahigugma. Di ba? Unsaon man ako kanang naay kapoy na tagay maghigda na naay manuktok, inigtuktok, Father, naay mangumpisal, Father. Unya inigkahuman, kapoy na unta kaayo, pero kung wa kay paghigugma, mubangon ka ha? Usahay, maupay paghigda nimo, Father, na nang minatay, Father. Usahay, makaingon ako, hatagi lang sa newspaper, kay mga amoy dahigda sa kong kamay. Aron dili ayon, pero mauna nganong akto maninggi emphasize ang gugma. Kay labing siguro paskuron. Di ba? Ang Dios nagpakatao. Giingon pa diha sa John 3:16. Unsa may giingon diha? Sa Ebanghelyo ni San Juan 3:16 kung ako masipyat. Unsa may giingon? For God so loved the world. Say sumpay. Will not perish but have an eternal life. Mauna nga ang purpose sa Ginoo sa iyang pagpakatao, mauman ang pagdala sa gugma sa Dios. Ang pagpasinati sa gugma sa Dios. Ngadto sa katawhan. Ang Dios nga nagpakatao, mianhi siya sa kalibutan aron pag-communicate sa gugma sa amahan. Ug ang Dios nga nagpakatao, ang hari sa mga hari, asa siya gipahiluna. Asa siya gipahiluna? Sa pasungan. Siya ang tag-iya sa tanan, dinhi sa kalibutan. Pero sa iyang pagpakatao, giingon, klaro kay sa Ebanghelyo, nga giingon. Nga gipahiluna siya, dito siya natao sa pasungan. Kay wala na may dapit or wala na'y luna sa mga balay abutanan. Tingali kung sa ato pang panahon ron, wala na'y puno na ang mga hotels o ang mga pension houses. Nagpahiluna siya sa pasungan. Kitang tanan, kasagaran, diin man ta gipa kataw. Ha? Dito sa ang uban sa mga karaan balay, sa mga batanon kasagaran nangatao sa ilang birthing, mga birthing homes, di ba? Birthing na tao sa ilang birthing homes. Nindot kay ta. Mao na nga pagka nindot unta mga igsuon, niining pagpakatao sa atong Ginoong Hesukristo, unsa man kahisay mensahe pod, unsa po kay atong mapupo diha sa pagkatao sa atong Ginoong Hesukristo. Kung ang Dios sa iyang pakikiusa kanato, tungod sa iyang gugma kanato, pagkanindot pud unta mga igsuon, nga kita maningkamot sad sa paghigugma sa Dios. Dili lang pinaagi sa pulong, kundili ipakita gayud nato diha sa buhat. Kay tinuod, sayon kaing litukon ang I love you. Pero ang paghatag og meaning ni anang pulunga maoy lisod. Parihas dehi usa ka batanong lalaki ba? Gwapuhon. Unsa ganin ang gwapuhon? Gwapo ug mapuhon. Ya suroy-suroy siya dinhi sa Mantalungon. Dinhis parukyas Mantalungon, panahon sa misa ni Galileo, ari siya ning simba. Kaya nga naman, ingos siya ang mga parukyana ni San Isidro, mga gwapa man jud. Munang anhi siya. Pagdayon yun yung pirmiro parang kadlawon niyang pagsimba, kita din siya gwapa kaayo. Di gyud gwapahon,
Gwapa jud kaayo, puriya gapa lang. Sumuna nga, oy, iya dayong gipangayuan og kanang messenger. Class naman. Og iya dayong pag-uli niya, iya dayong gitsyatan. Og miingon siya, day, baktason ko ang kadagatan. Latason ko ang kabukiran. Aron lang mahiabot ako sa ganghaan sa imong dughan. Ha? Ninduta, oy. O niya iya ding gibutangan note. Mamisita ko karong gabi sa inyo ha. Kung walay taligsik. No? Lalo mo, baktas og dagat, mulatas og bungtod, taligsik ra di ay katapat. Nga naman, tinuod sayon ang pag-ingon, gihigugma na ko ang Dios. Di ba? Sayon kaayo. Pero giunsa man nimo pagpakita sa konkretong buhat ang imong paghigugma sa Ginoo. Gihigugma na to ang Dios pag kanindot unta mga igsoon. Una, mohimo gyud ta og mga sakripisyo diha sa pagsimba, diha sa pagampo, diha sa pagpamalandong aron masinati gyud nato ug magiyahan ta sa Dios nga nagpagkatao. Kung gihigugma nato ang Dios, atong tumanon ang mga sugo sa Ginoo. Di ba? Ang sugo sa Ginoo, ang 10 Commandments, gisamarais pagyud aron dali natong mahinumduman nga pinaagi sa unsa na paghigugma sa Dios ug paghigugma sa atong isig katao. Ug unya mga igsuon, diha pud sa 10 Commandments, kung gihigugma nato ang Dios, kitang tanan sa usa pulos man gyud ta mga anak. Doon naman tayo mga ginikanan. Ang Diyos nagsugo, tahura ang imong inahan ug imong amahan. Pangutana, nagtahod ba ta sa atong mga ginikanan? Oh, very good. Oh, di ba? Oh, dali kay nakatubag ang bata dito napita eh. Klaro kayo, at least, klaro, honest siya. Hinaot pa unta, no? Mauna nga, gihigugma na to ang Diyos. Mutahod ta sa atong ginikanan. Kay importante yung klaro kayo mga igsuon, nga ang pamilya, ang ginikanan, importante kaayo sa ato ang pagtubo. Ang ilang paggiya, importante kaayo. Kay labisang siguro mga igsuon, no? Wa man say ginikanan nga nagtudlo og binuang sa mga anak. Wa pa man tingali ginikanan ganing ingon, day, suroy lang day, bisig asa, naidisko nga to day, suroy lang, bisig asa, ay laka-blaka. Kung magkinaunsa, magpabunyag lang ta. Wa tingali, ang ginikanan, kanunay nagtanaw, unsay makaayo, ngadto sa mga anak. Muna nga kinahanglan, mutahod ta. Ug unya ikaduha mga igsoon, kung gihigugma na to ang Dios, balik-balikon jud kuni sa makadaghan, ato sang atimanon ang mga binuhat sa Dios. Ang kinaiyahan atong panalipdan. Kay doon na bitay kanta, tingali ang maong kanta, na hinanay biya kay tabo sa ato urong panahon. Kana bang wala ka bang napapansin sa iyong kapaligiran? Kapaligiran man tinggal title na asin ang ano no? Asin ang nagkanta na bitsin. Ha? Asin-asino? Unya nindot biya kinakantahan no kay according sa chismis nga akong nadunggan, una ginang nahitabo sa iyang kinabuhi ang iyang kanta nga kanang part niya sa aking pagpanaw ay sana itag-ulan, bit-bit ko ang gitara,
upang sa ulap na lang tayo magkantahan. Nga sa akong nahibalaan, namatay bisa na siya nga ting ulan masak patay ug unya dala niya iyang gitara. Unya ang kanta mga igsoon naghatag og mensahe nga ang kadtong dagat sa una nga asol nahimong itom nganuman kay wa na atiman na ang mga kahoy gipamutol wan-a mananom. Pag kanindot unta nga ato sang atimanon. Kay kung atong atimanon ang mga hinimo sa Dios, nagpasabot lang mga igsuon nga ato usam gihatagan gihigugma ang naghimo niini nga mao ang Ginoo. Mao nay ang ayan atong buhaton, atong paningkamutan. Dili lang ta maghuna-huna mga igsuon nga makakita tag kahoy pananglitan, makakita tag kahoy makaingon din ta pila kay ka 2x2 atong makuha niini. Di ba? Unsa kay pila kay ma-income nato niini. Pag kanindot unta mga igsuon nga makakita tag kahoy makaingon ta, salamat Lord kay naay kahoy. Nagpasabot nga kung naay katalagman, naay kung kusog ang ulan, naapay mga kahoy nga musuyop sa tubig. Atong atimanon ang kinaiyahan. Niini sang lain sang mensahe sa Pasko. Kini bitaw pagpakatao sa Ginoo. Naghulagway man sa ni mga igsoon og magpahinumdum usab unta kanato. Nga matag adlaw nanginahanglan ta sa Dios nga muluwas kanato. Matag adlaw nanginahanglan ta Ginoo nga maoy muluwas kanato. Muluwas kanato gikan sa nakalain-laing matang sa kadautan. Muluwas kanato gikan sa nakalain-laing matang sa addiction. Kay kung magisgot ra batag addiction, no? Unsa man day atong huna-huna? Drugs. Pero daghan kairong mga addict. Tinuod dili. Okay? Tingali wa ta kabantay. Kanang magsigi kag gamit og cellphone nga dili na gani ka kadungog sa sugo sa imong mama. Di na addiction. Ha? Unya tanaw na to, pitin to daghana, di ba? Mga batanon daghaking adik. Bisag matuog kabit-bit sa cellphone. Mao na nga nanginahanglan ta og Ginoo nga muluwas kanato. Muluwas kanato sa hunang-huna gani mga igsuon. Muluwas kanato sa mga inhustisya nga nahitabo sa ato ang katilingban. Nga daghan ang mga tao nga gusto nga magdato pag-ayo bisan ang mga tao nagkalisod-lisod sa pag-ayo. Unya, usahay ra ba muingon, gihigugman ako ang Dios, pero sa ilang kinabuhi, dili ang Dios ilang gihigugma, kundi ang bahandi. Kay nganuman, kay ning ingon baya ang Ginoo sa laing bahin sa kasulatan, unsay gibuhat ninyo sa pinakaubos nako nga igsuon, inyo kanang gibuhat kanako. Mao na nga kung gihigugma na to ang Dios, pag kanindot unta maningkamot ta, Lord, luwas ako ni ining akong addiction sa bahandi ni ining kalibutana. Aron makat-on ko nga magpakabana ngadto sa mga nanginahanglan. Pag kanindot unta nga ang makat-unta nga dili lang ta magunahuna nga pirmi lang pirming ako. Kana bang magsigilan tag kumkum, dili ganita ka maong mubuhi. Kabalo mo, unsaon pagdakop sa unggoy? Ha? Tagaag saging. Ako, nakibalo ko unsaon pagdakop sa unggoy, kay mga ka-birds, mangguna na ako sila. Ang pagdakop sa unggoy ko, no, ang bukong, imo ng sudlan og saging. Ilan ang paningkamutan nga ilang maksud ilang kamot. Inig ilan ang magunitan ang saging, ilan ang gunitan gyud pag-ayo. Og imo ng
gukdon, magdagandaga na nga nagbitbit sa bukong. Nganuman, dili man siya kamaong mubuhi sa saging aron siya maluwas. Ug mauna mga igsuon, kita sad may pagkaunggoy ba usahay. Nga naatay daghan kayong gipanggunitan, dili ta kamaong mubuhi aron ug alang sa kaayuhan sa uban. Dili ba? Mao na nga pagkanindot, kung magsigit ag kumkum, dali kitang madakpan sa sala. Dali kitang matintal sa pagbuhat og sala. Nga kana bang usahay makaingon ta, bahalag makasala ko, basta makakwarta lang. Mao ni pagaignon, kung mao ka ng kinaiyaha, ay di gid na mao. Nanginahanglan ta mga igsuon, nga ang Dios, mupahinumdum ka nato, muluwas ka nato, ni ining maong klase sa addiction sa bahanti ni ining kalibutana. O kanus ama na mahitabo mga igsuon nga kita maluwas gayod sa Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakataw, ang iyang pagpakataw dili masayang. Kinahanglan muablita sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung ang Dios walay dapit nga kapahilunaan sa iyang pagpakatao, pagkanindot unta nga ang matag usa kanato mamahimong dapit nga ang Dios makapahiluna, maghari. Unsaon man kinahanglan jud nga moablita sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Nakasuway man tag suroy-suroy og mga establishments, no? Kabantay mo nga matag naa gani pultahan niya, abli na siya, naa gani nakatatak, open to serve you. Nakabantay mo na? Nakabantay mo wa? Arang-arang ubay-ubay kitang himantayon. Wa nangita pa ko og mga establishment nga naay nakabutang close to serve you. Wa pa gyud open to serve you. Mausa na mga igsoon, kinahanglan mo open ta sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon to serve the Lord by serving our brothers and sisters, especially those who are deeply in need. Diha sa atoang katilingban. Mao na nga pagkanindot unta sa atong pagmaya nining Pasko. Pagkanindot unta mga igsoon, nalipay ko kaganina na ako'y gimisahan, ning ingon nga niadto ko nung ning aging Christmas, bungga kayo, daghan kay silang mga gipang imbitar. Pero karon wala sila lang usa kay ang ilang budget, ilang gitabang ngadto sa mga nanginahanglan sa katalagman. Meaning naningkamot na sila nga dili sila ma-addicted nga para lang sa ilang kaugalingon, kundi nakakita na sila nga aduna pay nanginahanglan. Mao na nga karon usahay, karon busy na kay ta. Daghang kitang mga iniguli sa inyong tingali, lumbaanay na mo pang prepare para sa inyong sa nagitawag Noche Buena. Pagkanindot unta mga igsuon, no, kanya ang uban ron, no, wa pa gani mahumang Pasko, nagunahuna na sa bagong tuig. Pagkanindot unta nga inig pangaon ninyo, makaingon sa mo ba nga kadaghan ining pagkaon niya usahay, usik-usikan ra ba ninyo? Maubitaw sa kumbinto, ning kamot ko nga makapalit og freezer, kay kanang daghan kay mong ihatag. No, niya, usahay sayang. Mauna nga, naningkamot ko ning palit kog freezer. Nga nang ako sa ning gisulti, aron kumuhatag mo, makaibaw na mo, nga di na gyud mausik. No? Amitaw, kanabang, usik-usikan lang nato. Maunang pagkanindot unta, mga ginikanan. No? Karon ini pangaon ninyo, ayaw po usik-usikin sa inyong mga anak. Kung naatingali, kanang kumahimo, kanagyod kanang tarungog bahin aron kung naay mo sobra pagkanindot unta nga inyong ihatag sa inyong mga silingan nga walay giandam niining panahona. Mapasinati unta nato ang gugma sa Dios pinaagi sa atong pagpaambit. Masinati unta nato ang gugma sa Dios ngadto sa atong kaigsuonan pinaagi sa pagpakabana. Ug kun ato nang buhaton, klaro kaayo ang mensahe sa Pasko. Panapos kina nang sigigtan Agrilo. Dihay usa ka play sa seminaryo nga I think mga third year high school sila to.
And that was 2001. Usa ka bata sa ilang play na maligya siya saging. Sorry siya, saging mo diya, saging. Agi siya mga tao nga mga palahubog. Di gid pala ino ma, palahubog. Gitawag siya. Naningkamot in taon ang bata, naglaom ang bata nga palitan siya. Pagduol, gibira ang iyahang nigo nga gibutangan niya sa saging, nangatagak sa yuta ang iyang mga saging, gitunob-tunuban sa mga palahubog. Maayo na lang ang bata kay dunay initiative. Iyang gipunit ang iyang saging, gibalik niya suod sa nigo og nagkanayon siya. Nilusak mo diha, nilusak, lakaw in taon ang bata. Bright kayong bataa. Pag-abot sa mga igsuon, lain na sang pundok sa mga palahubog, gibira ang iyang saging, gibubuan og kanang bino. Ang bata pwerte na gyud in taong hilak, ipiro iya gyapong gipupo ang saging, iyang gibalik og butang sa nigo og nagsyagit siya. Unsa naman iyang gisyagit? Ha? Binignit mo diha, binignit mo na iyang gilakaw. Di usa ka tawo. Ning ingon, dong ako nang paliton og hurot ang imong binignit. Miingon ang bata, sir, di nagitaw ni binignit. Iyang giistorya ang mga nahitabo niya. Og miingon ang tao, nakakita ko sa imong gidangatan. Mo nang ako nang paliton ang imuhang baligya aron makauli ka sa inyoha nga adunay dalang kwarta nga gikinahanglan tingali sa imong ginikanan aron mapalit ang inyong gikinahanglan. Muna nga arina ako ng bayran. Pag ang bata miyanghad sa maong taos, diha silang play, og nangutana, si Jesus ka? End of the story. Sa atong pagpanaw mga igsuon, ilabi na ining panahon sa Pasko, na kay makapangutana nato tungod sa atong mga maayong buhat, nga atong nabuhat ngadto sa mga nanginahanglan, sa atong pagpasinati sa gugma ngadto sa atong mga kaigsuonan, pagpasinati nato sa gugma nato ngadto sa atong mga ginikanan, pagpasinati ninyo gugma ngadto sa inyong mga anak. Na ba kay nakapangutana, makaingon ba ka sad sila tungod sa atong mga buhat? Makaingon ba ka sila, no? Si Jesus ka? Palihog manindog. Ato karong baghuon ang atong pagtuo tanan. Nagato ako sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, magkagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatua ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa atong mahigugmaong Amahan sa langit ug sa yuta nga nining gabi una mipadala sa iyang bugtong anak aron pagluwas sa kalibutan. Muingon kita, Dios nga nagpakatao, luwasa kami. Alang sa simbahan, nga sa kanunay magdala siyag kalipay sa kaluwasan, ngadto sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo diha sa pag-ingon. Alang sa tanang mga nasod, nga sa kanunay ilang huptan ang mensahe sa kalinaw sa nagpakatao nga Dios. Magampo kita sa Ginoo.
Alang sa atong nasod, nga kita nga mga katawhan, uban sa mga nangulo nato, maningkamot sa paghupot, diha sa tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpagkatao, luwasag kami. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, dado na sila sa nagpakataong manunubos sa iyang gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Diyos nga nagpagkatao, luwasag kami. Amahan sa langit, dungga ang among mga pagampo, ug himuha nga mataga namo og bili, kining imong gipadayag nga gugma dinhi kanamo, pinaagi sa imong dakong gasa nga mao si Jesucristo, nga mahimong usa kanamo, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron nangako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahain, magkagagahom sa tanan. Ginoo, makapahimuton ta kanimo ang halad nining Pasko, pinaagi nining pagbinaylungay sa mga gasa, mahisama unta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi ug sa imuha, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay ug magagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga mapasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo o bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita, busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa imong himaya, himaya, usana, sana, sa kahintasan, ay kunang nagani sa ngalan sa Ginoo, dahil ko ang nagagani sa ngalan Ginoo, ay kunang nagani sa ngalan sa Ginoo.
Santos gid ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak, si Kristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, ania kining mga gasa, himoa kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Ni anang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya sa pain, mipasalamat kanimo ug midahig, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, ug midahig, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo ay umilahi sa hanggang sa siya ay dumating. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Kristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagabanhaw ug sa iyang pagkayap nga sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himoa kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, uban ni San Isidro Labrador, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot, Amahan, nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panagigalay, makapadangat og kalinaw sa tibuok ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Lig-una diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon, si Leo among Papa, si Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga obispo ug sa tanan nga mga pari,
ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi, Amahan, ang mga pag-ampo ni ining katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala maganagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mo po ang ngoron, padayon na sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutana. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang mga butang, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita nga moabot unta ang gingharian, sumala sa gitudlo kanato ni Hesus. Luwasa kami, luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo ang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kayusa, ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo
sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay, panagdait maanaa kaninyo. Peace be with you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon, nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoong Dios namo, nangalipay kami sa pagsaulog sa pagkatao sa among manunubos. Itugot nga pinaagi sa matarong nga kinabuhi, mahiuban unta kami kaniya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Magampo kita. Lang ito ng mga mahal, nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong paghatag kanamo kang Kristo nga among manunubos. Gibendisyonan niya ang mga kabataan nga mituol kaniya. Dawata og medisyoni kining mga kabataan nga niya karon sa mga tubangan. Panalipdi sila batok sa mga dautan sa katalagman ug sa sakit, aron sa kanunay magadayeg sila kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amahan namo.
ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibuok ninyong banay, ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang misa, atong dadunang gugmag kalinaw ni Kristo.